Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Inimposumos a liquid adversus veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundili aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, og sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. Maayong buntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kinigay po niyo sa kalagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyok. Mo'y paday makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mahigala nga Biyernes o pizza size na buwan sa Marso tuig 2026. Straight to the point. Sa gihapon natagan tagpagtagad ang mga isyus nga may labot ang lungsod. Nagbagang mga expose, nagunang mga reports. Dinhi lamang gyapon mga higala sa atong pagban-uban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Nagunas to may skutanan karon nga buntaga mga kaigsunan. Presyo sa bugas ni Saka og 10 pesos ang matag kilo sa kamerkaduhan. Straight to the point. Mo ni dakong problema na to ron mga higala, bida makapanglingo-lingo kita ining epekto karon sa gira didto mga kaigalaan sa Middle East. Ang gasolina ni Saka unya ang domino effect anak mga kaigsunan karon ang bugas ni Saka, Hesus Ginoo ko. 10 pesos matag kilo, matud pa mga higala ato ning double check sa tong kamerkaduhan karon. Daanan kining ni Saka apan gikabalak-an nga mas mosamot pa tungod sa epekto sa nagpadayong tensyon didto sa Middle East. Straight to the point. Samtang sa laing bahin pinagkaisahang nga samahan ng mga super operators o piston sa Cebu. Gikonsiderar na karon ang pagpangayo og usbaw sa plitihan kay nisamot na og kaos-os ang kita sa mga drivers subay sa subsob na nga pagtaas sa presyo sa gasolina. Straight to the point. Sa laing bahin, Land Transportation Office ni Claro nga bisan og makapasar sa noise test. Niyapon mga higalay, mga drivers natay mga kaigsunan perting paningkamot kay gumikan mahigala sa ilang pamilya. Diapon mga higalay naningkamot gumikan mga kaigsunan kay grabeng pagmahal sa gasolina. Niyapoy mga batan-on pagkusog-kusog ng gihapon sa tambutso mga higala. Wala laing opisyo, maorgan mahigalang pag motor-motor o pagkusog-kusog o sound sa ilang tambutso. Dakop na karon mga sukid dig paminaw. Straight to the point. Matod pa sa Land Transportation Office ni Claro, nga bisan o makapasal sa noise test ang tambutso sa usa ka motorsiklo apan na mahimo gyapon kining dakpon kung gigamitan kini og illegal modified muffler. Straight to the point. Kaya sa pagtagad butaga sa atong uban mahigalan ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang dugang mga balita mga kaigsunan may relasyon gyapon sa mga panghitabo sa Middle East, dulan na sa 2,000 ka mga Pilipino gikan sa Middle East ang gusto nang doon na naman na mauli day. Doon na mga namauli din sa Pilipinas, Gubikan kay nakuyawan dito mga higala sa tensyon sa maong nga rehiyon. Unya ang mga oil players sa nasod nagkauyon nga naman una ang pagpatuman sa usbaw sa presyo sa mga produkto petrolyo sugod na sa sunod simana. Straight to the point. Ay kinigod mga kaigalaan kung dili ni mga higala madali ni kahuman ng gira o dili madali kahuman aga kabot ang kahapsay kalinaw sa Middle East o bulanat pa dugay-dugay porbida. Medyo delikado ang atong ekonomiya mga higala. Kapina sa 200 ka mga OFWs nangabot na kagahapon sa naiya o diya dito sa Middle East mga 2,000 kapinday ang niingon nga gusto nang mupauli. So gawas ining kalisod karon mga sukid dig paminaw pagmahal sa mga palaliton mamauli po na itong mga OFWs mo ni ang lain na pod nga problema dagkong mga problema nga atong sagubangunon. Straight to the point. Pero samtang siging problema ang sagubang mahigala hala impeachment lang gihapon. Gataring pagtagad lubutaga mahigala kay mao'y gusto sa ato mga congressmen, mga politiko, mga sukid dig paminaw sa tumong og tuyo nga ma-impeach si Sara aron di na makadagan sa 2028 nga eleksyon. Straight to the Maori point. gyud katuyuan. Kay lisod man kay mga higala mag istorya ta to paging ilaro ng mga tao. Di na kinahanglan nga ato lang yung tagaan sa sakto gyud. Kana klaro-klaro, i-impeach si Sara para di makadagan sa 2028 nga eleksyon. Straight Mao to na the point. prangka-prangka ay nalang taan ng accountability. Accountability pa giuna unta mga higala ng problema sa flood control. Mas dinagko pa billions pa, trillions pa. Straight to the Mao point. kana mga sukid tig paminaw nga di na lang ta. So klaro tag istorya
At iklaro nga tong analysis kay dili mga bugo ni atong mga listeners, dili mga bugo ni mga Pilipino. Kini ako practical gani, ini-analyze na ko sa kahanginan. Kamo dihang naminaw, dili mo na ko i-underestimate yung pagsabot nga kasabot mo, ha? Kasabot ang katawang Pilipinon. So ana, gikan diha atong isgutan ni mga sukitig paminaw, no? Atong hatagag pagtagad karon nga buntaga sa atong pagguban-uban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Accountability pa hisgutan mahigala kining flood control giuna ni. Trilyon ang gasto, bilyon ang gasto na pa'y mali-malitang kwarta dili imbestigaran. Ah, kay nga naman di man dagan. Di man mudagan sa politika. Nya di pod panalitan mahigala og wa gi bearings politika kay di pod mudaog. Sara mahigala og eleksyonon karon prangka-prangka pagka-istorya base sa surveys mga kigalaan daog sara ron. O mag-eleksyonon daog. Mao na nga di la paabton mahigalag 2028 ato ning isgutan mga sukitig paminaw nga buntaga ang atong praktikal nga paghisgot nga nang klaro-klaro ba nga dili ito di ta mag-underestimate sa atong isikatawo ba nga nakasabot ang atong isikatawo dili kay imo mga higalang diskusyon mura og kunuhay wa ikaw rin nakasabot sila wa mo lang gibuhat mga sukitig paminaw patuuhon ta nga mao na kay ang kuano nasakitan sa nga dunay korupsyon nya wa mo sakiti sa corruption flood control. Atol ni agi katawa ro butaga mga kaigsunan. Okay lang imbestigaray sana. Pero ayaw kalimti ang problema sa flood control project. Straight to the point. Ayaw kalimti ang mali-malitang kwarta. Ora magbuta mga higala magisgot og mali-malitang kwarta kana na ang ato ba klaro-klaro ba lang kay lisod man kaayo mga sukitig paminaw nga naakay nakakita ka ning kining usa ka isyu ang usa ka isyu wa kakakita aron butaga tagad pagtagad sa atong uban usab ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa pikas bahin mga kaigsunan na ang sandigang bayan ni takda na karong Abril City sa husay sa kasong graft batok mahigala ni kanhi senador Bong Revilla. Straight to the O point. iguman mga kaubanan ini may kalabutan sa 92 milyones pesos nga flood control project. Straight to the point. Atong hisgutan sa tiwas may gala kining impeachment o ang magahisgot sa nato mga kagilaan sa mga panghitabo didto sa Middle East Straight sa to the point. napadayon mahigala nga pagpalapad pa sa pagbombardiyo sa US ug Israel didto sa nasod sa Iran. Straight to the point. Kiniguban pang mga iskutanan niya mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo sa 93.9 IFM.